Gikwestyon ni Davao City Acting Mayor Sebastian Baste Duterte ang desisyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ablihan ang Bucana Bridge exit bisan wala pa kini mahuman ug wala pa pormal nga na-turnover sa lokal nga pangagamhanan. Atod ni Mayor Baste, delikado ang maong lakang gumikan duha pa lamang ka lane ang andam. Ingon man wala pa street lights, safety barriers ug klarong traffic signages ang maong bahin sa dalan nga posibleng mamahimong rason sa aksidente. Gani gipunto sab ni Duterte nga anapa kini sa jurisdiksyon sa Department of Public Works and Highways. Gikondinasab ni ini og iyang gitawag nga quote-unquote carelessly set deadline. Gumikan mas angay matud pa nga unahon ang kaluwasan sa publiko kaysa political timetable. Ilabi na nga dakong proyekto ang Bucana Bridge alang sa pagluag sa trapiko sa syudad. Samtang subay sab mga kasama sa pinakaulahipod nga update gikan sa DPWH 11 nga kanselado hangtod ning kasamtangan ang gikatakda unta nga pag-abli karong adlaw gikan alas 6 hangtod alas 5 sa hapon subay sa nagpadayon nga konstruksyon sa pipila ka parte sa maong tulay.